Hi, hello. May buntag, good morning sa tanan natong mga igsunan, sa atong mga magsusunod, sa tanan nga nasa live Facebook, sa atong Facebook live. Salamat sa Ginoo, no? Niya nasadta sa atong naandan nga tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kumusta ang tanan? Hallelujah. Praise the Lord. Maayong kabuntagon din sa atong nahimutangan o sa Tibok Amerika. Hallelujah. O maayong gabi sa Tibok Asia. Atong mga kaigsunan sa nagkalain-laing dapit sa Asia, sa Japan, China, Korea, Taiwan, Cambodia, asa mong dapita karong ipahimutang sa Dios sa Malaysia, no, labi na sa ato ang nasudnong Pilipinon sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Kumusta ang tanan? Nalaygon ang Dios walay katapusan nga nagapahimutang kanato sa maayong kamot ug nagapadangat ining taknas kagabion sa Tibok Asia, kabuntagon sa atong nahimutangan, kahaponon sa Tibok Europa ug Middle East. Amen. Sa Germany, asa mong dapita karon sa Europa, Amsterdam, sa London, sa Paris, asa mong dapita. Lalaygon ang Dios nga magapamuhat sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Labi na sa nasud nga pinili sa Dios nga mao ang Israel. Dalaygon ang Dios walay katapusan nga padayon siya sa pagpamuhat sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi uban sa tanang aspeto sa atong mga kinabuhi. Dalaygon ang Dios og niana sab kita sa atong naandan nga tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Hallelujah. Amen. Amen. Ang among mga pag-ampo sa kanunay nga naa kamong tanan sa maayong kahimtang, himsog ang inyong mga panglawas, himsog usab ang atong mga espiritu. Praise God. Mao kini ang tumong sa ato ang tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kini mao ang tulumanon na wala kini namugna tungod kay sa atong mga katakos, kundi himugna kini tungod sa gahom sa Dios nga niya kanato. Amen. Dalaygon ang Dios walay katapusan. Busa nining adlaw, mapadayon kita sa di pa kita dai mapadayon sa unahan. Hallelujah. Ang atong mga paghangyo kaninyong tanan sa tanan nga naa na sa nagpahipi sa camera, sa tanan nga mamati pa kanato sa unahan nga palihog kog share ning atong Facebook live. Amen. Kaya diya sa inyong pag-share, kamo usab ang makapamunga. Amen? Dili kita makahimo nini, gawas kon ang Dios maghatag kanato nining tanan nga inunta. Pangandoy sa atong kasing-kasing. Hallelujah. Praise the Lord. O ato sang ihatag ang panahon sa ato ang kapartner aron sad siya magpasupot unsay naa sa iyang dughan. Praise the Lord. Amen. Palihog ko partner. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Kumusta og maayong buntag sa tanan? Adlaw nga Wibis sa 4 sa atong bulan sa Disyembre. Ug aniya nasab kita nining atong Facebook live ang kamatuoran sa Biblia. Kay dinhi ni maong kamatuoran atong hikaplagan ang atong kaluwasan. Kaluwasan nga dili nato mabayran og salapi. Kaluwasan magadala kanato ngadto sa gingharian sa langit. Mga kaigsunan, mga kaigalaan, sa ngalan sa tumbuhi gamhanan nga Dios nga mao atong Ginoong Kristo, kini ang inyong ubos nga alagad. Roger Kanapi, uban sa kong kapikas biti Kanapi, makigkauban usab kaninyo sulod sa usa ka taon. Hallelujah. Aban sa dili pagkitang padayon sa unahan mga kaigsuonan, maghampo na kita. Amahan, ikaw nga mong Diyos buhi, kamanan sa tanan, nagbuhat sa iyo tao sa langit. Wala na ilaing Diyos luwas kanimo, Amahan. Amahan, salamat sa kong pag-uban ka na mo, samtang kami nangandam pa, paingon sa mong buluhaton, dihugay kami tanan, labi na sa akong kapikas ng magadala sa imong mga pulong, ug ang tanan dungog, ang tanan himaya, ang tanan pagdaig, pagpasalamat, kanimo lamang Diyos Amahan, Diyos nga Anak, Diyos Espiritu Santo. Amen. Amen. Ug Amen. Praise Amen. God. Hallelujah. Praise the Lord. Laygon ang Dios sa lay katapusan. So, andam na ba usab ang atong mga Biblia? Hallelujah. Andam na ba usab inyong mga bulpin, inyong journal? May panahon nga mag-abli kita sa atong mga Biblia o di dahil mo makaapas sa pag-abli ini. Pwede na sa ninyong isulat sa inyong mga journal, sa inyong notebook.
Sa panahon sa inyong pagpamalandong, inyo usab kining matun-an pagbalik. Ug diya sa inyong pagkat-on, ang revelasyon sa Ginoo nga atong mabatunan o iyang ibubo kanaton ining orasa dili sama sa revelasyon nga sadyang kamo mismo sa inyong kaugalingon magkat-on sa pulong sa Dios. Amen. Praise God. Kining maong kasulatan, wala kini mugnaa para lang sa ato ang inunta kanang atong tagaan og nang gamay nga pagtagad kundi hatagan gini nato og dakong pagtagad sa atong kinabuhi. Amen. Kay mao kini ang magtultol kanato sa insakto nga dalan. Sa bisan unsa pa atong buhaton, siya gayud ang mamuhat sa atong taliwala. Busa kining maong pagkaon nga madunuton, ang pagkaon nga dili madunuton, makayo kini sa atong lawas kalag espiritu o sa tanang aspito sa atong kinabuhi. Kung ato usab kining ikinabuhi. Amen. Unsa nining adlaw atong dadon ang atong sa pag-ampo kining mga pulong atong pag-ambitan. Praise God. Amahan, nagpasalamat kami nga nining panahon na gihatagan mo kami ug oras aron kami Ginoo makapadayon sa pagpamuhat ingon man nga imong mga tinawag. Ug dalaygon ka o Dios magahimo sa tanan alang sa among kabulahanan ug alang sa imong kahimayaan ug kadungganan. Panalangin ni o Dios ang tanan nga naa sa pagpamati, siliyuhi ang tanang dapit dinanaa sa ilang tagsa-tagsa kanahimutangan. Nabunis sila, siliyuhi sila sa imong hamili nga dugo, nga walay makakita kanamong dautan, nga walay mga disturbo, distraksyon, nasamok nga maabot sa among taliwala. Hinunua o Dios, lamdagi ang matag usa kanamo kun kami sa imong langit nga kaalam. Ug amo pag Ginoo makatunan, ug amo pang mabatunan o Dios ang pagsabot nini aron nining kinabuhia. Ikaw may padayag ug dili kami, ikaw may taas ug kami may paubos ug magamit namo alang sa imong kahimayaan ug kadungganan. Amen. Sa ngalan ni Hesus amahan kini among gipangayo ug gipasalamatan. Amen. Amen. Ug amen. Ug amen. Praise the name of the Lord. Nining adlaw atong tad-on ato ning hatagan og gibug-aton ang atong mga pagatun-an nga unsay pagdasig sa Ginoo kanato sa matag karon ug unya sa panahon nga naa kita sa atong nagkalain-lain nga sitwasyon. Ug niini atong makaplagan nga diha sa Biblia naghatag siya kanato kanunay sa pagdasig. Pagdasig nga dili kini ikahatag sa tao kanato. Kay kung butunaw naon ang atong mga katigulangan, wala sila madasig sa ilang kaugalingon nga kaisog, kundi sa kaisog sa Dios nga naa kanila. Sama sa iyang pagpanudlo sa atong mga katigulangan. Nga ngiyang pagpanudlo, mao lamang ang pagbaton o kaisog. No? Samtang sila magalakaw sa ilang mga kamingawan, ilagay hunaon nga ang Dios nga naghatag kanila sa maong buluhaton mag-uban kanila uban sa kaisog o sa lamdag sa Espiritu Santo magiyahan sila lamdagan sila nga mo'y maghatag kanila og kasibot aron sa maong buluhaton nga ilang gilatas niadtong panahon na makabaton sila og mga kalampusan. Amen. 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 May numdum kita nga dili ordinaryo nga pulong nga iyang giandam sa iyang mga katawhan samtang sila naglakaw sa kamingawan. Amen. Ug diya sa kamingawan nga ilang gilatas ana usab ang Dios nag-uban kanila. Wala siya mobiya kanila. Kabisan pa sa kalisang sa iyang sa mga katawhan o sa atong mga katigulangan. Wala gid sila moangka tungod giha sa kalisang nag-uban kanila ang Dios. O diya sa ilang mga nagkalain-lain nga sitwasyon, giandaman sila sa Ginoo ug dalan nga ilang ginalatas aron sa ilang mga kinabuhi maghabaton sila og kalampusan. Amen. Sama na lamang sa kanunay nato kining madungog sa iyang pahabilin ngadto ni Josue. No? Sa habilin niya ngadto kang Josue nga palakton si Josue nga dili mahadlok. No? Nga dili siya kuyawan, di siya mainunta madismaya. Inunua matod pa niya diya sa libro sa Josue kapitulo 1 bersikulo 8.
ato tan-awon unsay giingon niya diha sa atong libro sa Hosea. Paliw kog ablisad sa inyong mga Biblia. Diha sa inyong pag-abli usab, makabaton usab kamo og inunta pulong nga diin. Makahatag kaninyo og kalig-on. Kay kitang tanan gilig-on ramang kita diha sa pulong nga atong ikinabuhi. Amen. Matod pa niya kang Hosea nga nagaingon siya diha. Hallelujah. Sa bersikulo 6 nagaingon diha kang Hosea nga praise the Lord. Thank you Jesus. No? Bersikulo 6. Lig-una ang imong kaugalingon, matod pa niya diha, no? Lig-una ang imong kaugalingon o pagmaisog. Kay matod pa niya kay mangulo kaniining mga katawhan sa pag-ilog nining yutaa nga akong gisaad nga ihatag sa ilang katigulangan. Amen. So gitudluan niya, sumala pa ni Moises nga diing gitugahan siya sa Ginoo nga mao kini ang isulti niya ngadto sa kang Hosea. Matod pa niya, be determined and confident, for you will be the leader of this people as they occupy this land which I promised their ancestor. O nini, gipunan pagid niya, nga matod pa niya, just be determined, be confident, and make sure that you obey the whole law that my servant, matod pa niya diha, Moses give you. So mao na gisulti sa Ginoo ngadto kaniya. Do not neglect any part of it and you will succeed everywhere, wherever you go. Amen. Sa ato pa sa bersikulo 7, yang gitugon kang Hosea nga apan lig-una ang imong kaugalingon ug ayaw pagitalaw pagkinabuhi subay sa tibuok balaod nga gihatag kanimo ni Moises nga akong alagad. Amen. Ayaw isalikway ang bisan unsang bahina niini og mulampos ka bisan asa ka. Sa to pa, ang Ginoo nagsulti ngadto ka Moises, sulti kana niya ni Moises og si Hosea gisultian usab sa Ginoo. Unsay gisulti ni Moises pagpadaya, unsay gipadayag ni Moises ngadto kaniya. Og gihatagan siya og instruksyon gayon nga di gayud siya magtalaw. Maisugon gayud siya, no? Diyan ning iyang pagpanugon nabatunan usab ni Hosea ang panalangin sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Amen. Kung mao kana sa dihang naglakaw sila sa kamingawan, sa dihang naa sila sa ilang mga sitwasyon, wala gini isalikway ang pulong sa Ginoo nga iyang nadungog ug iyang gidawat, no? Ato pa, kung ikaw ug ako naasad sa nining mga lakawa, kung unsa say gitugon niya sa atong mga katigulangan, mahimong sa imong kinabuhi, imo usab kining maangkon. Pinaagi sa imong pagdawat sa iyang gipamulong. Kay walay makadawat niini gawas ni adtong matinuohon sa Dios. Amen. Gawas ni adtong matinuohon sa Dios ug diha sa iyang inon pagtuman sa matawat niya unsay gisulti sa Ginoo. Amen. Amen. Nini sa imong sa atong tagsa-tagsa o nagkalain-lain nga sitwasyon, wala niya kawanga ang iyang saad ngadto sa atong mga katigulangan tun kay buot siya nga makapanunod kita niini hangtod sa umaabot pa nga mga henerasyon. Dili lamang kay karon kundi maabot pagayud kini hangtod sa umaabot o sa katapusan nga henerasyon. Ngano man, tungod kay ang Dios nga nagmugna sa langit ug sa yuta, buot siya nga dili lamang ang tawo mosanay, kundi ang iyang pulong nga mosanay ngadto sa tanang kaliwatan. Amen. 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 Kung nagmugna siya og butang sa atong kinabuhi, kanang mga butangang iyang gimugna sa atong kinabuhi, dili kana muunong ra diha. Kung dili pasanayon kana sa Dios, aron nga ang tanan nga atong mga kaliwatan makadawat usab sa iyang saad. Amen. Sumala sa ato ang gituuhan. Amen. Musa, kung nagatuo kita sa pulong sa Dios, kung atong gituuhan ang pulong sa Dios, atong madawat ang unsa nga atong gipasulod sa atong kasing-kasing o huna-huna. Walay usa nga nining iyang saad sa matag usa sa atong mga katigulangan nga dili nato maangkon tungod nga numan tungod kay ang iyang pagtanyag
sa tanang tao, dili lamang kay gitanyagan niya sila sa panalangin, kundi gitanyagan sila sa tanan, sa kaluoy, sa gugma, sa kaayo sa Dios. Wala niya kinikawanga ngadto sa atong mga katigulangan, kundi hatag kini niya tungod kay naluoy siya sa iyang mga katawhan. Amen. Suma sa iyang giingon dito sa libro sa Genesis, sa dihang gipadad-an niya og lunop ang kalibutan, di ba? Naluoy siya. Matod pa niya, dili na niya usbon pagpalunop ang kalibutan. Nganuman, kay naluoy siya sa mga katawan. Amen. Sumausab kini karon ang iyang pangandoy alang kanatong tanan. Atong shout out atong igsoon si Igsoon Sylvia. Hi nimo diha Igsoon Sylvia. Maayong buntag sa imong nahimutangan. Dalaygon ang Dios nga kapamuhat sa inyong taliwala uban sa imong tibuok panimalay. Salamatan nato ang Ginoo sa iyang panalangin kaninyo nga naa nagpamati sa luyon ining screen. Kaninyo nga naa nag-comment o nag-likes, magpadala o inyong mga inunta, mga prayer request, panalanginan kitang tanan sa Dios. Amen. Amen. Kay wala nato kalimti nga kung kita nag-prayer request sa ato pa na akay pagtuo sa Dios. Amen. Amen. So nini atong padayunon ang atong tema. So mismo ang Ginoo nag-ingon sa iyang mga pulong sa libro sa Isaiah kapitulo 54 versikulo 53. Kapitulo 54 ato sang unahon ang versikulo 13. Sa ato pa kining atong mga kaliwatan sama sa kaliwatan ni Josue. Kaliwatan sa tanan natong mga katigulangan, gihatag usab niya diri kanato nga nagatuo kang Hesus. Amen. Amen. Ang atong pagtuo sa Dios di kay nato kalimtan nganuman de sa atong pagtuo atong mabatunan. Sumala sa giingon niya sa bersikulo 13, I will, matod pa niya, I will ha sa ato pa. Kanang I will, naa siya will nga umaabot, no? Matod pa niya. Matod pa niya sa bersikulo 13. I myself will teach your people and give them prosperity and peace. See? Sa ato pa, siya mismo mangunay sa pagtudlo sa atong mga kaliwatan aron muuswag sila pag-ayo. See? Mausa ni giingon niya ngadto ni Josue. Ayaw kalimti ang akong pagpanudlo. Matud pa niya, di ba? Matud pa niya de sa bersikulo 7. Pandiguna, matud pa niya ang imong kaugalingon. Ug ayaw pagtalaw, pagkinabuhi, subay sa tibuok balaod, nga gihatag kanimo ni Moises nga akong alagad. Ayaw isalikway ang bisan unsang bahin niini, ug mulampos ka, bisan asa ka. Amen. Ato pa naagayod ang iyang paghatag o katumanan sa iyang mga saad. Kung naa ka nato kanunay ang atuang kasing-kasing abli sa iyang mga saad. Kung abli gani ang atong kasing-kasing sa iyang mga saad, di ginya na sa inunta supakon. Tungod kay iya ka ng saad, no? So mao kining pag-encourage niya kanato sa tanan nga naa sa inyong mga tagsa-tagsa ka sitwasyon nga diin wala mo magpakasabot, no? Nining kalibutan na walay magpakasabot sa atong sitwasyon gawas ni adtong kanunay nakigsulti sa Ginoo. Kay ang Ginoo mo sulti man gayud siya. Amen. Dili siya magpakahilom sa dihang ikaw mo sampit kaniya, no? Dili siya magpakahilom sa dihang ikaw mo dangop kaniya, no? Kay diha sa iyang katarong mao kining maghatag kanato og kaligon. Sumala pa sa iyang mga pulong. Diya sa bersikulo 14 sa Isaiah kapitulo 54. Sa gingon niya, justice and right will make you strong. You will be safe from oppression and terror. See? Ang katarong kuno mo ay magkapalig-on kanimo. Og dili kanila daog-daogon. Di ka daog-daogon sa unsang naa sa imong kinabuhi. Kanang mga sitwasyon bitaw nga di ka kasabot. Di ka ni ana madaog-daog tungod kay naani mo ang Ginoo. Amen. Naani mo si Kristo. Naani mo ang gahom sa Dios, ang gahom sa iyang espiritu nga nagbanhaw kaniyang gikan sa mga patay. Mo nang ningon siya dili ka man mahadlok og ipahilayo ka sa kalisang. Amen.
Palayo kuno kas kalisang. You will be safe from depression and terror, no? So kanang tanan sumala sa atong inunta na dungog ug nabasa. May tabo ka na sa imong kinabuhi sa diyang imo kining ikinabuhi. Kinining kinabuhi daghan kaayo ang nagaopris sa tao. Unsa mga nagaopris ang nagaopris kanato, ang nagaopris sa tao, nagaopris kanimo, maong imong problema. Imong gibati sa imong lawas, imong balatian, no? Kasi naamanggod ang mga balatian na anak nga mag-opris nimo para nga mawadaan ka na uganan ng kinabuhian. Na ang mga problema aron nga diha sa imong kahimtang dili naka inunta musalig nga mututok lang ka mo yung kaadto ra gyud ko sa Ginoo dango, no? Kay nay uban mutuis na sila sa kamatuoran. Ilabi na kung ang ilang mga problema nagpatong-patong, no? Panahon nga daghang kag bayronon, sa panahon nga daghang kag mga panginahanglan nga wala gyoy kay daganan, no? Kining tanan mao kini ang moopris kanimo. Daog-daogon ka tungod sa mga gibati nimong negatibo, no? Mao nang ningon siya diri, justice and right will make you strong, no? Kanang tanan nga katarong may makapalig-on kanimo. Unsang katarong makapalig-on kanimo? Ang imong pagtuo nga naay Dios nga motabang kanimo. Naay Dios nga mulihok sa imong taliwala. Naay Dios nga mohatag kanimo kahupayan sa imong gibati. Naay Dios nga mohatag kanimo og kalinaw nga dili ikahatag sa tao kanimo. Amen. Nang usahay sa atong pagkinabuhi gikinahanglan nato kanunay ang pagbasa sa iyang mga pulong. Kay diha sa pagbasa sa pulong sama ni Josue nga ningon siya ayaw kalimti. Nang ato ginang basahon sa kanunay ang iyang mga pulong ug atong tagsa-tagsaon pag aynon ta pagbasa aron pakasabot kita. Kay kung di nato kana tagsa-tagsaon ug basa ato rang i-random bitaw pagbasa nya wala tay nasabtan. Nya usay naaray usa ka litra imong nasabtan nya di na kamo usab og basa. Nabasa ko naman na, no? Sama ani karon nagtuon ta. Nigtuon nato niingon bitaw siya ni ana, no? Mao na imong sulti. Mao bitaw niingon bitaw siya ni ana, mao nang naa sa Biblia ana no. Pero wala nimo tunig maayo, wala nimo tagaig pagtagad. Kining maong kamatuoran nga atong gibasa, kining maong kasulatan nga atong gibasa. Atong gid kini siyang balik-balikon ug atong sabton. Kay bisan basahon para nimo hurot ang Biblia, kung dili na nimo siya ikinabuhi, kawang lamang ang imong pagbasa ug ang imong paghatag og panahon ni ana, no? Manang ningon siya diri, unsay gingon niya? Una-unaon ginanato nga ningon siya. Hallelujah nga nag-ingon siya diha. Kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw o gabi ug pagkinabuhi sumala sa tanang nahasulat nini ug magmauswagon ka. Amen. Nato paon sa kuno. Kinahanglan nga atong tun-an adlaw o gabi. Ug unya ikinabuhi pagkinabuhi. Kay kung di nato na ikinabuhi sama rang ato ra ni siyang gibasa o wala gid tay na ani nga pag nga makatunan. Kay ngano man ato ra man gibasa nya gikalimtan na natong uban, di ba? So kung pagbasa nimo tagsa-tagsaon gina nimo, no? Nya i-claim na nimo, ikinabuhi na nimo ngano man kinahanglanon na nimo sa matag adlaw. Amen. Dili kinahanglan nga inigbasa nimo kalimtan mo na lang. Sumaw ka ng mga saad nga atong inunta, makapadasig ka nato sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Dili atong makita usab sa bersikulo 15. Whosoever attacks you, matod pa niya diha. Whoever attacks you does it without my consent. No? Matod pa niya, whoever fights against you will fail. Ato pa? Ato pa, bisan pa kuno. Ang musulong kanimo, mapukan gayud tungod og alang kanako. Musulong kanimo, dili tao, umahimong ang tao, makig-away nimo, pero huna ka sa ipulong sa Ginoo,
nga imo kining gihatagan og pagtagad adlaw o gabi, mapukan gayud ang imong kaaway. Amen. Kasagad ang atong mga kaaway, mga problema nga di nato kayang sulbaron, no? Mga problema nga bisan usahay dili atong problema atong ginaangkon, no? O bisan pa mabalatian kasagaran, balatian, no? Balik-balik sa doktor, di man nadautan mo, balik-balik ka sa doktor, pero kinahanglan, ikinabuhi nimo ang pulong sa Dios. Ano man. Tungod kay ang pulong sa Dios na dinhi nagsaad ng Ginoo nga diya sa iyang mga lamud kitang tanan na ayo. So kinahanglan na nato tagaan og luna sa atong dughan sa tibuok natong kasing-kasing kalag huna-huna og kusog. Amen. Og niana ato madawat ang saad sa Dios. Ay kuningon siya kung adunay mo sulong kanimo makasiguro ka. Nga dili ako mao'y naghimo niini. Kana na lang giduna-una. Dili buot ang Dios nga masakit ka. Dili ang Dios buot nga magkautang-utang ka. Nya kay mangutang man lagi ang tao, no? Kay daghan magpangandoy ang tao nga bisag wala, no? Sumao ka na. Usahay dili buot ang Ginoo nga naa ka sa imong inong kaguol, no? Ilabihan nga kaguol makadaot sa lawas. Dili buot ang Ginoo naa ka sa imong kasuko, kayugot, kapungot, no? Dili buot ang Ginoo nga madagdaogon kita ni anang mga matanga nga kaaway tungod kay ang atong lawas maong templo sa balaang espiritu. O kay templo man ang atong lawas sa balaang espiritu, kinahanglan ang mapuyo niini ang santong espiritu. Amen. Ang maong kalinaw naa sa atong kasing-kasing. Kaayuan sa atong panglawas, no? Naa sa atong kasing-kasing. Kahapasay, no? Ang papuyon sa atong kasing-kasing dili ang mga negatibo nga mga butang. Usay mao kini ang nagahatag kanato kahasol. Daog-daogon kita tungod rasad sa ato ang pagkulang. Tungod kay nga naman, nagkulang kita sa pagbasa, pagtuon, adlaw o gabi sa pulong sa Dios. Mauna nga, kung ato lang ning tagaan o pagtagad sa matagkaroon o gunya, masiguro gayud nato nga madawat nato kining saad sa Ginoo nga siguroon gayud niya, makasiguro siya nga dili siya ang nagpadala niini kanimo nganuman. Tungod kay ang Dios dili buot nga ang atong lawas puy-an anang mga nagkalain-lain nga kasakit nining kalibutan na. Amen. Say kita may nangita og bato gipukpok sa atong ulo. Nganuman. Kita raman sad ang kanang mga tanang mga problema nga na sugamakan sa tao. Siya rasad ang naghimo ni ana tungod nganuman. Kay ngiyang kunahuna naguna. Nag-ihap sa itlog nga wala pa napusa. Sama usahay, no? Mangutang kita, mangutang ta, mabayran ko na, kay na ako'y sweldo. Nag-abot sa sweldo, pagani na kubran sweldo, nahurot na, kay nga naman. Kay gibudget na, sa bisan unsa na lang nga gibudget. Ug wala mapunta sa maayo nga, inunta, butang, nimo ma-apply ang imong sweldo. Manang usay, nakulangan ka na sa imong igbabayad, no? Ingon ni ana, kaagi ko na, ngano man, kaniadto sa, narbaho pa mi sa gawas, no, nya, mabakasyon mi, 2 ka buwan sa among bakasyon. Niguli na mo ang among tinigom, dalira kay mahurot, ngano man, kay mahal man kay mga palaliton, di ba? So, kami sad, mangindahay pod mi, may negosyo-negosyo, ginagmay, para makaginansya. Pero asa puntang ginansya. Murabag baboy, alkansiyang buslot, di ba? Ingon ni ana. So, mangutang ta. So, inigpangutang nato. O betay, sweldo anang 2 ka bulan, kaya nga atong sweldo, gikobra na nato. So, siya to ibayad. Wala na, kaya wala naman tayo kobrahon, di ba? Kaya bakasyon ka. So, mag-uul ka asa kag ibayad. Ingon ni ana, no? So, kita bitaw nga tao, kinahanglan magmatngon. Ano man, kaya ang Biblia gitudloan kita sa nga di kita magpagapos sa utang, hindi magpagapos kita sa gugma. Kundi kita magpagapos sa utang sa ato pa, di kita mangutang sa tagaliog nga di takabayad. Sumao na usahay ang atong mga bills nagpundok, no? Nga atong bills nagpusot-pusot tungod sad sa atong pangandoy nga
hilabihanay pangandoy nga yutanon, no? Manay giingon kailibgon sa mata. Naata sa atong kaibog sa mata, manang bisag unsa na lang atong utangon. So ingon na ana. So kaaway daog-daogon ta sa utang, di ba? So kinahanglan magmatngon kita. Sama sa iyang pagpasidaan kang Josue, nga tun-an niya ang Biblia, tun-an niyang kasulatan adlaw o gabi. Ug dili gayud siya may layo niini, ug iyang ikinabuhi. Ug sa tanan niyang buhaton mo lampos siya, mausab kita, no? Kini mo ang pagpasidaan niya kang Josue, dili kini pagpasidaan lamang kang Josue, kundi alang kini sa tanan hangtod pa sa katapusan nga kaliwatan. So mao kining gikinahanglan nato nga basahon ang Biblia. Nganuman, tungod kay niining Biblia nga atong gibasa, makat-on kita umapun-an pahinuon ang ato ang kusog adlaw-adlaw sa diyang ato kining ikinabuhi. Inay maluya kita, makusgan kita. Nganuman, kay mao man ang atong ikinabuhi ang pulong sa Dios. Buhaton nato ang makaayo sa atong lawas kalag espiritu. Og diya sa tanang aspeto sa atong kinabuhi kay atong ikinabuhi ang pulong atong nabasag, atong nadungog. Mabitan na tungod sa kaluoy sa Ginoo nagtanyag gid siya sa matag usa kanato. Dili lamang sa atong katigulangan nga miingon ang Ginoo, kamong giuhaw ngari kamo ug inom. Bisag wala kamoy kwarta, ngari palit og kaon. Palit ka mong bino o gatas nga walay bayad. Mao na gingon niya sa bersikulo 1 sa Isaiah kapitulo 55. The Lord says, ingon siya, come everyone who is thirsty. Here is a water, matud pa niya. Come, you that have no money, buy grains and eat, matud pa siya. Matud pa niya, come, buy wine and milk, it will cost you nothing. Ay nga, wine, ang Ginoo naghagad siyang palit kag bino, dili ka na bino nga makahubog. Sama sa iyang gibuhat dito sa milagro sa libro sa Lucas, nga naghimo siya og milagro dito sa unang kasal, nga iyang gihimo, ngadto sa Kana. Dili ba? Wala, dili to makahubog ang iyang bino, nga naghimo siya bino sa tukabanga, di ba? Ang mga tao wala nagsusapinday sa kahubog. Mao sa ning binuha nga iyang buot atong imnon, gatas nga walay bayad. Ang pulong sa Dios, ang gahom siyang espiritu nga magpapuno kita aron dili kita makalimot sa iyang mga pulong aron nining kinabuhia makabaton kita og kalampusan. Amen. Unsa kay gingon niya dito sa kang Josue? Tun-i adlaw o gabi ug magkinabuhi. Magkinabuhi atong ikinabuhi, no? So mao ni nga siya palit ka mog bino ug gatas nga walay bayad. Walay bayad tungod kay ang atong kaluwasan wa man ni bayad. So mobayad na noon ta sa atong pagkaon sa bino ug gatas nga iyang gidalit kanato, nga iyang giimbitar diri kanato, gitanyag niya kanato ang kaluoy sa Dios. So kay nga tanyag man siya kaluoy, ato kining tan-awon ug ato kining sulayan tungod kay ang pulong sa Ginoo, mawala man ang langit ug ang yutang, yang pulong magpabilin. So kinahanglan ato kining ikinabuhi aron niining kinabuhi makabaton kita og kalampusan. Usa mga kaigsuunan, mga kahilgalaan, mga kaparintihan, kaanakan, kaumagaran, ginikanan, kabataan, kaapuhan, sa tanan nga naa kanato. Kaning maong pagtanyag sa Dios, mao kini ang iyang kaluoy kanatong tanan. Sama nga iyang gihatag ngadto ni Josue, buot sa tiyang ato kining maangkon. Kay pagpili sa Dios diri kanato, wala kita niya pilia aron kita may sugamak sa nagkalain-lain nga problema o mga katalagman, kasakitan ning kalibutan. Mahimong ang tao siya may nangita usahay sa iyang kapildihan. Ano man, hindi man siya mamati sa pagbadlong kaniya. Dili ba? Mabitaw na nga gipadayag kini sa Dios diri kanato. Nga matud pa niya sa bersikulo 2 sa kapitulo 55, nganong gastuhon man ninyo ang inyong kwarta ni anang dili makaon. No?
Why spend money, matud pa niya, why spend money on what does not satisfy? Why spend your wages and still be hungry? Diba? Murot na tong sweldo, di tambusog. Ano man? Wala na to unaha ang Ginoo. Wala na to siya palabia sa atong kinabuhi. Manang bisan pang nagtumpi-tumpi ng atong bahandi, mangawat pag yun ang tao. Mangurakot pang mga tao. Ano man? Tunod sila katagbawan, kaya si Kristo sa ilang kinabuhi. Anang Biblia nagaingon gayud nga, mas may pa kuno mo kaon kag usa ka baaw sa kanon nga bahaw, kaysa magpuyo kag palasyo nga diin wala kay kalinaw, di ba? Sumo ka na gitudlo sa Ginoo kanato nganon di man nato sundon. Aron ining kinabuhia nga iyang gihatag kanato na encourage siya kanatong tanan nga makabaton kita sa iyang panalangin. Panalangin, pinaagi sa atong pagtuman kaniya. Mananingon siya dini, why spend money on what does not satisfy? Why spend your wages and still be hungry? Mananingon siya, pamati kamo kanako, makakaon kamo maayong pagkaon ug matagbaw kamo. See? Ang pagpasidaan, pag-imbitar sa Dios sa matag usa kanato, dili kay ingon ni ana kasayon usahay buhaton. Pero sa diyang magmatinumanon ka lang gyud sa Dios ug imo ka nang ikinasing-kasing ang iyang mapulong. Hatagan kaniya og pamaagi nga makatuman kaniini ug imo siyang pangitaon. Tungod ang pagpangita sa Dios mo ang paghigugma kaniya. Pagbaton og kahadlok kaniya. Niniyosay sa atong pagkinabuhi. Makasinati man kita sa nagkalain-lain nga mga kasakitan kana tungod kay usahay ato kanang gipangita. Inay mangita kita sa Dios, lain ang atong ipangita. Hinuon ang pag-alagad sa Ginoo. Dili lang kay may kagkalipay, no, katagbawan. Ang pagpangita sa Dios mao ang ang iyang pagkamatarong. Amen. Manigingon dili pagkaon pag-inom, pag-alagad sa Dios ang iyang gingharian dili pagkaon ug inom, kundi ang iyang pagkamatarong. Kaya ang iyang pagkamatarong mao kanang atong bistis kaluwasan. Mana nagingon siya sa versikulo 3 na isa, listen now my people and come to me. See? Mamati kamo, ug duol kamo kanako, makaangkon kamo kinabuhi. See? Kaangkon kitag kinabuhi. Sa ato pa ang kinabuhi nga atong maangkon. Wala lain maghatag ni anak kanato. Nganuan? Kay matod pa niya, walay makahimo sa mahimo sa Dios sa atong kinabuhi. No? So mayon siya, come to me and you will have life and will make a lasting covenant with you and give you the blessing I promised to David. Okay? Amen. Praise God. Maghimo kuno siya gulay katapusan kasabutan uban kaninyo. O gibubo ko kaninyo ang panalangin nga akong gisaad kan David. No, apil na kita di ana. Dili lamang kay kaniadtong atong mga kaliwatan, atong mga katigulangan, kundi kita mismo karon. Giagad kita sa Dios ni ana kay buot siya nga kitang tanan makabaton sa kinabuhi nga madagayaon. Amen. No? Ano iyang pag-anis kalibutan, yan ang gipropesay ngadto sa Juan kapitulo 10 versikulo 10. Si Jesus ba ang nagsulti ni ana, I have come to give you life and life abundantly. Life to the full. See? May gusto sa Ginoo kanato. So atong tagaan og pagtagad kining mga saad sa Ginoo. Pag-encourage niya sa matag usa kanato ang kabaton kita og panalangin. Amen. Tabangan nato atong kaugalingon nga mabangon kita gikan sa atong mga problema nga mo'y nagdaog-daog kanato, no? Sumala sa pulong sa Biblia sa Ephesians chapter 6 verse 12, dili tao atong kaaway. So kung dili tao ang atong kaaway, dili sad taong nagdaog-daog kanato. No? Sa mismo kita nangita kita sa nagdaog-daog kanato. Nganuman kay di man ta matinumanon sa Ginoo. Dili kita magmaminaw kaniya. Wala kita maghuna-huna nga ang Dios nakakita kanato, nakadungog kanato, naibalo sa atong mga binuhatan. Walay natago sa Dios bisag adto pa kita ilalom sa yuta. Mao ni ato ang panghinumduman nga kung kita mismo amati kaniya sama ni Josue, di nato kalimtan, tun-an nato adlaw gabi ang iyang mga pulong.
pangunayan sa taniya sa paghatag sa iyang saad. Ano man, hindi niya kalimtan ang iyang saad sa atong katigulangan nga mahimong ato usab kini karon. Usa nining orasa di nato tagaan og ginunta bakante. Bakante nga luna ang atong kasing-kasing. Kundi puno nato sa mga putang nga diin atong nakatunan sa matag adlaw sa panahon nga naa kita sa pagbasa sa maayong balita. Kini mong kasulatan kung mao kini ang isulat sa imong kasing-kasing sa adlaw-adlaw. Ang imong panimalay malinawon usab, naay kalinaw nganuman bisan sa kalisod sa tao, nagi panahon sa kahamugaway. Nganuman, isaad ka na sa Ginoo, I have come to give you life. See? Wala siya mo ani aron maghatag kanato og kagubot. Hindi life ang iyang gihatag kanato. Ug kanang maong life nga gihatag kaniya nato ang kinabuhi nga iyang gihatag kanato, kinabuhi nga madagayaon. No? Mulang kita tagbawon ba ita sa Ginoo, panahon nga mangita kita kaniya. Sumao na nga nining panahon na sa atong mga nahimutangan, kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Wala ko masayod sa imong mga kasinatian karon, apan ang Biblia nagaingon gayud. Ang katarong may makapalig-on kanimo. Ug dili kanila daog-daogon. Ug dili sad ka magpadaog-daog. Ano man, kay dili man ka mahadlok nila. Ug ipailayo ka sa Ginoo sa kalisang. Ano man, di ka mahadlok nila. Kay naa si Kristo sa imong kinabuhi. Ug kun wala pa nimo mapasulod si Kristo sa imong kinabuhi, kanong orasa nagtanyag ang Dios sa iyang mga saad. Nagaingon siya sa Revelation chapter 3 verse 20. Naingon siya, nagtindog ako sa pultahan ug nanuktok. Amen. Kung may makadungog sa akong tingog pasulod ug moabli sa pultahan, mosulod ako sa iyang balay. Musaw uban kaniya mo kaon siya uban kanako. Amen. Yan ang iyang imbitasyon, buot siya nga mosulod sa imong panimalay. Ang imong kasing-kasing nga mao ang imong pultahan karon. Ay kinahanglan imo siyang pasudlon kay buot siya mosulod mo puyo uban kanimo. Kaya sa tanan nimo mga nagkalain-lain nimo mga kasinatian sama kung unsa na imong mga gibug-aton, buot siya may sama ka ni Josue. Ang imong pagdawat, pagila nga siya imong Ginoo, nga si Jesus imong Ginoo. Amen. Diya sa kinasing-kasing nga motuo ka nga siya may gibanaw sa Dios gikan sa mga patay. No? Ug diya sa imong pagdawat kaniya, nining orasa, ablihi ang imong dughan kaniya, mag-ampo kita. Kaya sa imong pag-ampo, buot siya nga makigrelasyon ka kaniya. Siya nga makigilambigit usab kanimo, pinaagi sa gahom siyang espiritu, nga mupuyo uban kanimo. Nga diya sa tanan nimong mga kalisdanan, ug unsa man ang imong mga kasinatian, palig-unon kaniya pinaagi sa katarong. Nganuan, tungod kay ang Dios, hustisya siya. Amen. Siya ang Diyos, siya ang matuod nga maghuhukom. Ug diya kaniya ana ang tanan, walay bisan unsa sa atong kinabuhi nga di niya ikahatag kanimo. Sa diya nga sama lamang ni Josue, nga di ka magtinalawan, magmaisugon ka, no? Manigingon niya kang Josue. Kay diya sa atong pagkatong kung imo ka nang pasudlon lamang sa imong kasing-kasing ang pulong sa Biblia, maangkon nimo kining mga saara. Nganuman, kay ang Dios nga atong gialagaran karon kaniadto ug ugma sira usara na. Wala na ilain nga mutabang kanimo. Wala ilain nga mohatag kanimo sa katumanan sa iyang saad. No? Sumana ningon siya ayaw kalimti. Oh, ayaw kuno pagkalimti ang pagbasa sa balaod. See, ano yang kasulatan? Kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw ug gabi ug pagkinabuhi. Ug pagkinabuhi sumala sa tanang nasulat niini ug magmauswagon ka. Amen. Ang ginula man mangita natong perpekto, ngano man di ta perpekto, siya ra man ang perpekto. Ang imong obedience ang iyang gipangita nimo. No? Ang pagkamatinuohon kaniya. Sama ni atong usa ka kawatan nga gilansang sa ibabaw sa krus Kalbaryo. No? Ang iyang obedience, mo ra gito'y nakaluwas niya. Ngano man,
Di ba duha silang gilansang sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo? Usa nagbugal-bugal kang Isus, kung ikaw tinud nga Mesiyas sa lahat, kanaog diya tabanga ang imong kaugalingon. Apan ang usa kawatan niingon unsa? Ginoo, kung ato ka na sa paraiso, hinumdumi ako. Di siya perpekto, pero nagtuo siya. Siya ang unang tao nga nakaadto sa paraiso. Kaya ningon mo dahil si Jesus, karong dayon, umuban ka kanako. See? Sayon nakaayo, sa diyang yield kita sa Ginoo. Amen. O tay laing buhaton, mag-yield ra gid ta. Manugyan, sama ni adtong kawatan. Ginoo, kung ato ka na sa paraiso, hinumdumi ako. Nagbitay siya. Kung si Jesus pa, gibitay dito gani sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo, buot nga gibugal-bugalan sa usa ka tawo nga kawatan gyapon niyo siya. Kung tinuod ka nga Mesiyas, kanaog diha og luwas sa imong kaugalingon, di ba? So unsa may giingon sa nagtubag bagod ang Ginoo kaniya wala. Pero dito siya nitubag sa usa ka kawatan nga miingon, Ginoo, kung tuwa ka na sa paraiso, hinumdumi ako. Yeah? Nining panahon na sa atong kinabuhi, walay usa ka nato, walay problema. Pero ayaw pagpadaog-daog ana imong problema. Kay gitudluan kita sa Dios unsaon nato. Nga di kita daog-daogon nila. Ano man. Ipahilayo ka nato ang kalisang sa diyang naa kita sa atong tinuod nga pagsimba sa Dios. Ang atong obedience, no? Nangita ang Ginoo sa tinuod nga magsisimba kaniya, obedience. Ang atong pagpangita kaniya sa espiritu sa kamatuoran, obedience na. Managingong katarong. Ang katarong may manalipod ug maghatag kanato og kalig-on. Kay kung nakita kang Kristo ang tanan natong mga nagkalain-lain nga gihambin ning kinabuhia, siya ra say mohawa ni ana. Ngano nakalatas man ang mga Israelitas sa dagat nga pula? Ngano nakalatas ang mga Israelitas sa dagat sa suba sa Jordan? Unsa may ilang dala? Wa sila magdalag mga armas, wa sila magdalag bugas, wa sila magdalag pagkaon, wa sila magdala og unsa. Unsa silang dala? Ang sudlanan sa kasabutan. Kini mo ang kasabutan nga giingon sa Biblia, mao kini ang atong gidala adlaw-adlaw nga dapat natong ikinabuhi. Kay diya sa atong pagkinabuhi na atay kadaugan. Mano ningon siya dinhi sa iyang mga pulong nga kung adunay musulong kaninyo makasiguro kamo nga dili ako may naghimo niini. Ang musulong kaninyo, matupan niya, musulong kanimo. Emphasize ginanimo. Ikaw nga nagabasa ning Biblia, mapukan gayud tungod og alang kanimo. See? Pukanon sa Dios ang imong kaaway. Nga nang nagdaog-daog nimo sakit balatian, mani nagdaog-daog sa tao. Dili tao ang nagdaog-daog kanato. Kita tanan ingon ni ana, kung dili ta magmatngon, ano man. Tungod kay ang pulong sa Dios nagigsulti kini sa tao nga nagtuon ini adlaw ug gabi. So nining orasa sa diyang nadungog nimo kini ang tingog sa balang espiritu diya kanimo nag-ingon ang Dios. Ayaw patig-ahang imong kasing-kasing. Kay mao kini ang adlaw sa imong kaluwasan, sumala pa sa libro sa Hebreo kapitulo 3 bersikulo 7-8. Ayaw patig-ahang imong kasing-kasing anuman. Kay matud pa sa ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 2, mao kini ang adlaw sa imong kaluwasan. Usa dawata si Jesus sa imong kinabuhi. Ug ikinabuhi ang pulong nga imong ginabasa, imong nadungog adlaw-adlaw. Mo nang ingon kita, kinahanglan magbasa kita sa atong Biblia adlaw-adlaw. Alang ni adtong nagpangayo sa mga Bibliang nakadawat na, ay inyo kalimting yung mga Biblia ayaw ibutang sa suok ug pag-up-upan. Basahan na ninyo adlaw-adlaw kay mo na'y makahatag kaninyo. Halig-on, nining kinabuhia. Amen? Wala taong malig-on gawas ni atong nagkinabuhi sa pulong sa Dios. Ay kitang tanan daghan tagi atubang. Pero nawala kita mag-inusara kung atong butonon naon. Kay uban siya kanato hangtod sa katapusan sa panahon. Unsa mag-ampo kita. Himuha kini imong kaugalingon nga pag-ampo. Kay diya sa imong pag-ampo, pagdawat kaniya, pag-ila kaniya, mahimo kang anak sa Dios. Amen. Ug kay anak ka naman sa Dios, walay usa sa iyang saan nga di nimo madawat. Sa diya mo tuo ka kaniya, diya mo salig ka kaniya. Amen.
sa mag-ampo kita. Amen. Sabat sa atong pag-ampo, himo kining imong kaugalingon nga pag-ampo. Praise the Lord. Amahan namong anak ka sa langit, Ama namong una ka sa langit, sa ngalan sa imong bugtong anak kamang Ginoong sa ngalan sa Hesus. imong bugtong anak na among Ginoong Hesus. Ani amidula ko kanimo o Ani Dios. amidula ko kanimo o Nga Diyos. usa ka makasasa. Nga usa ka makasasa. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus. pasaylo ako Pasaylo ako sa tanang kong mga sa sala tanan kong mga sala. nga nahimo bato Nahimo kanimo bato kanimo sa pulong, sa pulong, sa buhat, sa ug buhat, sa naon. ug sa una-una. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus. ugasi ako Ugasi sa ako imong hamili nga sa imong dugo hamili nga dugo. sa tanang kong Tanan pagkadautan. kong pagkadautan. Sukad ako nahimugso Sukad ako sa nahimugso samakan sa sa sabakan, akong sa inahan. akong inahan. Ug hangtod nining Ug hangtod panahon. ining panahon. Ug karon Ginoong Ug karon Hesus, Ginoong Hesus. mila ako kanimo Mila ako nga kanimo akong Ginoo. nga akong Ginoo. Ug nagtuo ako Ug nagtuo sa ako kinasingkasing sa gayon kinasingkasing gayon. nga ikaw may gibanhaw nga sa ikaw may Dios gibanhaw sa Dios. gikan sa mga Gikan patay. sa mga patay. Karon dayon Ginoong Karon dayon Hesus, Ginoong Hesus. giablihan kong akong Giablihan ko ang akong kasing-kasing kasing-kasing. ug sumulod ka Ug sumulod kanako. ka kanako. Ikaw na Ikaw na ang maghari diri ang kanako. mag-ari diri kanako. Tudloy ako, Tudloy ako. giyahi ako Iyahay ako sa pag-alagad sa kanimo, pag-alagad kanimo. sa tibukong kasing-kasing, Sa tibukong sa kasing-kasing, tibukong kalag, Tibok ng kalang. una-una, Una-una. ug kusog. Ug kusog. Ug lamdagi ako Ug lamdagi ako sa pagsimba kanimo, sa pagsimba sa kanimo. espiritu, Sa espiritu. ug sa Ug sa kamatuoran. kamatuoran. Salamat sa kapasayloan Salamat sa kapasayloan sa akong mga sa sala, akong mga sala. ug isulat Ginoo Ug islat ang Ginoo akong ngalan ang akong sa ngalan basahon sa sa basahon kinabuhi. sa kinabuhi. Salamat sa imong mga pulong Salamat sa imong mga nga pulong akong nadungog. nga akong nadungog. Panalangin ni kini o Diyos. Panalangin ni kini o Diyos. Kadiya sa akong Diya sa kasing-kasing. akong kasing-kasing. Muturok kini. Muturok kini. Mugamot kini. Mugamot kini. Mulipang kini. Mulipang Ug kini. mamunga Ug kini. mamunga kini. Sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Kini Jesus, akong ipangayo. kini akong Ug ipangayo, ipasalamatan. Ug ipasalamatan. Sang amen. Ug Amen. ug Ug amen. ug amen. Praise Ug the ang Lord. Biblia nagaingon sa libro sa Juan kapitulo 1 Hallelujah. bersikulo 12. Alang ni atong tanan nga miilaw midawat kaniya giatagan niya katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Amen. Ug kinahimo ka namang anak sa Dios mingon ako kanimo, welcome to the family of God. Diya sa nanghingapin niyang grasya sa bersikulo 16, yatagan usab kita niya sa walay puas nga panalangin. Amen. Ang walay puas nga panalangin ana-ana kanato. Ug sa diha nga ato kanang ma-enjoy, ato kanang i-claim adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Sama sa gingon sa atong gibasa nga pulong ngayong itugon ngadto sa kang Josue nga magkinabuhi kita sa iyang mga pulong, sa atong natun-an, sa iyang balaod, sa iyang kasulatan nganuman. Kaysa diyang atong ikinabuhi, atong maangkon ug atong ma-claim, atong ma-enjoy ang iyang mga saad. Amen. Kung niini, diya sa imong nahimutangan, kung imo ka ng buhaton, di gyud ka alkansi. Amen? Ano man, dili gyud maalkansi ang nagtuo kang Kristo. Kaya diya sa imong pagtuo kaniya, imo ka ng gibuhat, ug sa imong pagbuhat, imong naangkon ang bisan unsa nga saad sa Dios. Kaya nagsalig ka kaniya. Amen? Ang pagsalig nimo sa Ginoo nakita sa Dios ug asa taman. Nakita niya ang imong kasing-kasing sama sa kasing-kasing ni David. Yatagan siya kasing-kasing na mainiton sa Ginoo. Nakita niya ang iyang pagkamatinuohon, di ba? O diya sa iyahang kaaway na mao ang Gulayat. Nakalampos siya tungod kay diha sa iyang kasing-kasing ang kamatuoran. Ug isukla niya ang Gulayat tungod kay nagtuo siya. Sama usab kanato karon. Busang ako mapag-ampo alang kanatong tanan nga ang Dios ang tinog nga tinugdan sa paglaom magpuno ta kanatong tanan sa kalipay ug pakigdait. Pinaagi sa atong pagtuo aron makapadayon pagtubo ang atong paglaom pinaagi sa gawom sa Espiritu Santo nga niya sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Amen. Praise the Lord, dalaygon ang Dios walay katapusan. Shout out ko ni Cora. Salamat igsoon Cora. Salamat sa imong pagpamati, pagsunod sa atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Alang kaninyong tanan nga wala pa makapag-subscribe sa atong YouTube, ang atong tulumanon nga ang kamatuoran sa Biblia, palihog sa kog subscribe. Ay mo kalimot sa pag-share nining atong live video sa atong Facebook,
ang Dios mga panalangin, mga pauswag kanatong tanan ug makapabunga kita og bunga nga mulungtad. So hangtod sa sunod, daghang kayong salamat. God bless us all. We love you all in the love of the Lord. Shalom. Shalom.